Katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya. Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako aniha hapit nga mamatay sa kagutom. Busa milakaw siya ug mipauli sa iyang amahan. Apan samtang layo pa gani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihalo kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ngayon nga tawgon nga imong anak.